Maayong buntag kaniyong tanan. May buntag, Father Alfred. Maigso nato nga dungog sa ebanghelyo nga ang mga tinun-an gitudluan sa Ginoo unsaon pag-ampo. Dili lang kani para sa mga tinun-an, kundi para usab kini kanato. Mahinungdanon gayud kaayo ang pag-ampo nganuman. Tungod kay samtang aniya pakitani ning kalibutana, dili gayud kita makaiskapo sa mga tentasyon. Temptations are everywhere. Pagkadaghan sa tentasyon ining kalibutana, pagkadaghan sa mga tentasyon di sa tagsa ka kinabuhi, o nagkalain-lain lamang ang mga tentasyon nga atong masinati. Tentasyon sa kwarta, tentasyon sa gahom, ug uban pa. Munang maningkamot kita nga dili mahulog sa mga tentasyon. O muna, may nungdanon gayod ang pag-ampo. Nanginahanglan gayud kita og tabang sa Ginoo. Nanginahanglan kita sa iyang grasya. Mga igsuon, gitudlo ni Kristo ang pag-ampo sa amahan namo ngadto sa iyang mga tinun-an. Ingon man nganhi kanato. Pag-ampo sa amahan, pag-ampo nga naa ang tanan. Pag-ampo nga relasyon. Relasyon tali sa amahan ug sa anak. A father and child relationships. Pag-ampo nga nagpakita og dakong pagsalig. Usahay napo diha ang tentasyon. Munang diya palang daan sa tong paglitok nining maong pag-ampo. Giyon sa manato ni paglitok, giyon sa manato ni pag-ampo. Say na diha ang tentasyon. Matintal ta sa pagpaspas, sa pag-ampo, matintal ta sa pag-ampo nga daw naara tumoy sa tong dila. Wala sa kinasing-kasing. Kanabitang usahay mag-ampo ta sa amahan namo, mura ta gilanhat. Mga igsuon, kini naghagit ka nato nga diha sa tong pag-ampo, maninguha ta nga kinasing-kasing nato kini nga giampo. Nga nagikan sa kinahiladman sa tong kasing-kasing. Kay kini nga pag-ampo ang Ginoo mismo nga naghatag niini. Ang atong manunubos mismo ang nagtudlo kanato sa pag-ampo aron malayo kita sa mga tentasyon. Ug aron kita malamdagan nga dili kita o dili nato buhaton, dili kita magpahaylo sa mga tentasyon nining kalibutana. Or kung ugaling, aduna man gani kita yung mga tentasyon nga ato ang napildi o ato ang nakagawas kita sa mga tentasyon, dili tungod na kay kita kusgan, dili tungod kay kita gamhanan, kundi tungod sa grasya sa Dios, tungod sa panabang sa Ginoo. Munang matag karon og unya nanginahanglan gid kita sa grasya sa Dios. Matag karon og unya kinahanglan kanato ang pag-ampo, because prayer is the weapon against temptation. Mo kanay bugtong hinagiban nato yang tentasyon dili kaayo makadulot kanato. Kana kun atong kinasing-kasing nga giampo, ang pag-ampo nga gitudlo sa Dios diha sa tagsa ka kinabuhi. Munang atong susihon ang atong tagsatag sa kakaugalingon karon. Atong susihon atong tagsatag sa kakinabuhi karon. How often man kita nag-ampo ngadto sa amahan? How often man kita ngadto ang gigamit ang mga pag-ampo nga gihatag og itudlo sa Ginoo alang kanato? Nindot kaayo pamalandungon ang pag-ampo nga gihatag ni Kristo, nga gitudlo ni Kristo ngadto sa mga tinun-an ug nganhi kanato. Kay tanan anaa na diha. Nindot kay pamalandungon ang pag-ampo sa amahan namo. Kay sa paglitok palang daan nato, amahan namo ato nang giangkon nga aduna kitay amahan nga makagagahom sa tanan. Sa paglitok nato, amahan namo kana nagpakita nga kita misali gayon ngadto sa itong makagagahom nga amahan.
na pamalandungan baka kanato kana. Og sa atong pagsalig ngadto sa atong makagahom nga amahan, militik usab kita matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang tanan atong gisalig ngadto sa amahan. Misalig kita sa iyang kabubuton og dili atong kabubuton matong saligan. Misalig kita sa iyang providensya. Ihatag kanamo ang kalanon matag adlaw. Muna ito pagsaling sa providensya sa Ginoo. Og ana usab diha ang pagpangayod pasaylo ngadto kaniya sa mga atong mga nabuhat nga kalapasan. Ingon man sa pagpasaylo sa mga tao nga nakabuhat usab nato og sayop. Apan mao kana ang atong pamalandungan kung giunsa nato kini pag-ampo. Giampo ba nato kini sa kinasingkasing gayod o giampo lamang nato kini tumoy lamang sa tuang mga dila? Mga igsuon, sa atong pagpakabuhi ining kalibutana, mahinungdanon kaayo kini mga butanga ang pag-ampo. Mao kini ang atuang hinagiban batok sa panulay, hinagiban batok sa tentasyon nga atong masinati sa atong pagpaningkamot nga mahilangit kita. Busa matag karon og unya gamito nato kini nga pag-ampo nga gitudlo sa atong manunubos sa kinasingkasing gayod aron sa ingon kanunay kitang mapanalipdan sa Ginoo sa iyang gugma o sa iyang grasya matag adlaw. Hinaot pa unta.